Aduna na Regional Advisory Council on Police Regional Office 7 nga gilangkuban sa 7 ka mga miyembro. Ang maong grupo mo'y mo-assess sa operasyon sa kapulisan. King Perez, sugin nimi. And all other tasks inherent to this position. Nanumpa na mga miyembro sa RAC con Regional Advisory Council sa Police Regional Office 7 ni adtong Domingo. Ang kanhi Regional Director karon Acting Chief of Directorial Staff sa Pulisan, Police Chief Superintendent Marcelo Garbo Jr. mao inangu sa maong oath-taking. Gikan sa nagkalain-laing sektor sama sa gobyerno, edukasyon ug pribadong sektor, ang 7 ka mga miyembro sa RAC nga gipanguluhan sa kanhi Cebu Chamber of Commerce and Industry President Prudencio Hesta. Ikaduha ang PRO 7 sa tibok nasod nga nakamugna sa maong Advisory Council subay sa Patrol Plan 2030 isip reforma sa kapulisan. They were selected because of their experiences, their personal traits, their known integrity, and their skills, management skills. They are just to give suggestions, advices, recommendations. Hindi naman sila dapat mag-impose din. Katungdanan sa Advisory Council ang pag-assess sa operasyon sa kapulisan pinaagi sa paggrado sa balance scorecards. Aduna sila regular meeting ang council matag 2 ka buwan. So in effect, we would say we are checker in a way. Now you have met this, you have not met this. So in so doing, we will help them to achieve. And I believe in so doing that will improve the performance and ability or image of our Philippine National Police. Hagit ni sa kapulisan nga kun mahimo mahuman ang pagpatuman sa patrol plan karong tuig 2020. 2030 is too long. In our experience organization, 5 years plan will do. That's a good move and suggestion. Actually, maybe it has to be considered also by the Philippine National Police. Pinahaba lang natin to because we all know transformation is a journey. King Perez, News 5. Driver sa mini series bus nga nalibuan dito sa lungsod sa Badian, gikatawong hubog nga nagmaniho samtang nakiglalis pagyud sa iyang asawa nga mo'y usa sa mga namatay. Nahitabo ang insidente sa Kurbadang Rapid. Andrea Patenia, Sugid Limi. 2 ka pasahero ang patay samtang kapin 50 ang samaran. Human maaksidente ang usa ka series minibus dinhi sa may sitio Bangko, Barangay Balhaan, lungsod sa Badian, alas 7:15 kaganihang buntag. Ang bus gikan sa lungsod sa Sambuan ug padung unta sa syudad sa Subo, apan nalimbuwad atol sa pagliko sa kurbada sa maong dapit. So kanang nagpalabas, sulog mo siya, naliko. Na overspeed, kusog ang ilang dagan, niya mag-awat kung gagliko na, dahil dapitan. Kung may pag-ana niya, dahil ng liko na, pero mitaking ba, ang iyang sakinan kay gamay na siya, muna siya modified bago ng series niya, gipadagan din sa Southern Park. Ang 2 ka patay mao ang asawa ug anak mismo sa driver sa bus nga sila si Marilyn Harrison nga taga Wireless Mandaue City ug ang batang si Geraldine 5 anyos. Nangaputol ang ilang mga lawas. Nadugmok ang ulo ni Marilyn ug naputol ang bukton. Samtang naputol ang lawas sa bata. Sa siyam ka mga pasahero nga gidadinhi sa Badian District Hospital, 8 ang gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Usa ang nagpabilin dinhi nga si Edwin Bato Malaki nga padung unta nga muskwila. Samtang dinhi sa Reinhard Wirtgen Memorial Hospital, 30 ka pasyente ang gidadi na po ang gibalhin sa Soto. Na-discharge na ang uban ug subling nagpabilin mao kining 79 anyos nga si Lolo Isidro Manaba nga nabali ang tuong bukton. 14 sab ang gida sa Malabuyos District Hospital nga pulos gipang refer sa VSMMC. Matod sa mga survivor nga gawas nga kusog nga nagpadagan ang driver, subog kini ug nakiglalis pa sa iyang asawa nga naglingkod sa front seat sa wa pa sila madisgrasya. Pagkatakilit sa dito tuba siya ba? Pero, nakakantay ka no nga bubog daw ang driver? May istorya nila daw, kaya nag-away mo ng kan. Yung driver ko itong asawa ko ito. Kadung ka? Ito may lalis nila. Ang atong ko sa ito klaro sila kaya. Sugoy mga kongkuhan ka sila. Iyaw-iyaw ko itong babae. Kusog sa sablagan ko. Pag kurbadahon wala. Kuwan sa kumba sa Kabawi ang driver pa kay hubog ang driver. Hubog ang driver? Kaway ko. Ha? Hubog ang driver din kaway ko.
Voluntaryong nitahan ang driver nga si Erwin Herson ug ipaubos sa liquor test. Wa ra kini maunsa atol sa hitabo. Yes, akong i-confirm na siya nga ubog. Kay amo siyang liquor test, dili na lang. So, result yun og positive. Nagtingkagol karon sa Bajan Police Station si Herson ug mibalibad pagluwat ug pamahayag kabahin sa insidente. Andrea Patenia, News 5. Patay ang usa ka 27 anyos nga lalaki ngan human nag-celebrate siyang birthday, human dunggaba sa iyang kainom dito sa Dakbayan sa Danao. Samtang usa ka buhatan sa real estate developer gilungkab dito sa Dakbayan sa Mandawi o dito sa Dakbayan sa Toledo, usa ka lolo uban ang iyang pag-umangkon na sikop tungod sa illegal nga drugas. Jinky Bargio, Suginlimi. Mismo sa adlaw niyang natawhan gidunggab sa makadagang higayon ng usa ka mag-uumasod sa balay siyang kainom sa Lamak, Barangay Tagunon, Dakbayan sa Danao atong Biyernes sa gabi. Giil ang biktima nga si Lucino Lawas, 27 anyos. Matud pa nga ni adtong higayon na nakig-inom siya uban ng laing duha ka higala sa balay sa suspect nga si Dionisio Camanse. Tungod sa kahubog, kalit lang nga nagwild ang suspect ug mikuha og kutsilyo. Buntag na nga nadawat sa kapulisan sa Danao ang alarma ug giugkat ang patayng lawas sa biktima nga gida sa punerarya alang sa autopsy. Nasayran nga kapin sa 30 kasama dinunggaban ang naangkon sa biktima. Voluntaryo mitahan ng suspect sa kapulisan ug miangkon kini sa krimen. Matud pa, nawad-an kini siyang saktong pangisip tungod sa kahubog. Hindi po kaya ko na limutan naman. Nagbasol bito. Mga lang pasaylo nila. Mamantan ako diwa. Mo ako, di ko makapangaspa sa ilo na nung gusto kong madugta na situan. Mahal mo. Kaya may bahala na. Bisag ko kami mahimo. Huwag mo paningkamutan nga, di na gila siya kagawa. So, ganun nga, careful ka di. Mag-inuloy ng taan, nala sa balay, o niya, avoid head ka ng aqua dito, maghubugi ka mayo na. Maghubugi ka lang yan. Sud sa kapin na po kaminutos nakawat sa wa mailhing kawatan ang kwartang nagkantidad og kapin 400,000 pesos ug usa ka iPad mini na biktima sa kawatan ang MCJR Realty and Development Corporation sa Diamond Plaza, Dalan MC Briones Street, Dakbayan sa Mandawi kagahapon sa buntag. Unang nasayod ini ang usa sa mga empleyado nga motrabaho og half day matag Domingo. Wa makabantay ang gwardya sa mong edipisyo. Ang tag-iya sa real estate company maghuwat sa investigasyon sa kapulisan. Huwag ka kabantay. Huwag bantay. Oh, sir, wala ko andyan. Sulong yun ako dyan sa pag-inside job nilang panina. Oo, na may CCTV, so at least na may padulngan, so mag-wait na lang nani sa investigation. Nadakpan sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ang 60 anyos nga lolo ni adtong Sabado sa hapon human sa buy-bust operation na gipaygayon sa Dakbayan sa Toledo. Tulo ka semana nga gipanid-an sa PIB ang suspect na si Julius Book nga usa ka level 3 drug pusher. Atol sa buy-bust, lakip nga nasikop ang pag-umangko ni lolo nga si Josephus Book ug ang habal-habal driver nga si Richard Caballero kinsa naaktuhang nanuyop. Giangkon sa mga dinakpan ang salaod, nakuha gikan sa mga dinakpan ang 4 ka bulto sa gituhuang shabu nga gibanabanang nagkantidad og 80,000 ka pesos. 3 weeks na surveillance kay medyo pili ani siya customer sigurista ba anton naka-recruit mi og makamaong action agent mong naka-penetrate ang among pusher buyer. Then nakuha ra gyud sa among operation. Jinky Bargio, News 5. Christmas Day. Bisan sa mga masulukong panghitabo mga kapatid, padayon ang atong preparasyon alang sa pagsaulog sa Pasko. Gani siyang kaadlaw na lang Pasko na. Sakto ka na, Frank. Gani dunay usa ka lugar sa Pilipinas nga naisip bilang the Christmas Symbols Capital of the Philippines tungod sa talagsaong presentasyon sa mga nagkadaiyang dekorasyon panahon sa Pasko. Karong gabi na ang second judging aron ilhon kung kinsa ang pinakamaayo nga Christmas village parol og arko dito sa Tanggob City nga mo'y makadaog karong tuiga. Dennis Tanok, Suginlimi. Sa Russia, sa Africa, sa Afghanistan, sa South Korea, sa Amerika ug sa uban pang mga nasod. Kining tanan makita lang sa usa ka syudad dinhi sa Pilipinas.
Tangub City sa lalawigan sa Misamis Occidental nga nailang the Christmas symbols capital of the Philippines. Gamay siyang Christmas decors around the plaza. Small stars, small lanterns, small belen. Ginagmay lang, no? So, people from different barangays came. Nagdala sila mga bata. Then, they were playing in the plaza. Gikan sa mga simple nga mga dekorasyon pang Pasko, sukad milabay ang 20 ka tuig, kini na ang inyo makita ng mga dekorasyon sa Tangub City. Kini na ang ikaduhang tuig sa Christmas Around the World nga tema. Tuig 1992, gisugdan sa lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Tangub ang maong kalihukan. Dili lang mga Tanggubanon mo'y mag-atang sa mabulokong Pasko sa Tangub. Lakit na ang mga residente sa kasikbit nga mga lugar, ingon man sa ubang parte sa Visayas ug Mindanao. Mo'y usa sa mga hinungdan nga nabutang sa mapa ang Tangub City. Nindot. Nindot kayo. Ay! Yeah, nindot kayo. Ay! Dunay gamay nga entrance fee ang Matag Village, kay ubang halin ihatag ngadto sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Gawa sa Christmas Village, dunay mga giant parol nga gipahimutang palibot sa St. Michael Archangel Parish. Mga parol nga nakatunan sa mga Tanggubanon gikan sa mga taga Pampanga. Miapil sab sa mabulokong kalihukan ang mga manindahay sa merkado. Wa sab mabiyai ang layo sa town proper, kay duna say panindutay sa mga arko ang kabarangayan. Dunay Great Wall of China, Torii sa Japan, Disneyland sa Hong Kong, London Bridge o Grandfather's Clock sa United Kingdom, Vatican City o guban pa. Diin kasagaran ini ginama sa indigenous materials. Wa na igsapayan sa mga Tanggubanon kung pilay magasto matag tuig, kaya importante malipay ang mga tao nga makita sa ilang mga mugda nga maoy esensya sa Pasko. Project is for everyone, young and old, rich or poor. Then you can celebrate Christmas in Tangub without having so much money, and para lang ang tanan maka-celebrate ng Christmas. Maayong Pasko, gikan sa Tangub City. Dennis Tanok, News 5.